Hala ko be, sa di pa taong padajog duslit ani mga pangutana, ato sang i-shout out ni si kisa ni Real sa Abuyog Leyte. Ahong balikon shout out diha kay Real sa Abuyog Leyte. Ug sa tanan nga mga taga Abuyog Leyte nga naglantaw sa atong mga pasiaw, shout out sa inyo tanan diha. Karon atong basahon ni pangutana ni kisa ni Sim Rila. Shout out diha kay Sim Rila. Unsa ni ijang pangutana atong basahon be? Sir Soy, naasab ko pangutana ba? Hinaot mapansin ni nimo. Way man ning akong bana taas man kaayog pride. Sigurado kag pride ray taas ani imong bana madam. Basig na pay lain nga wa nimo masiplate. Salamat daan sir. Shout out mga OFW sa Hong Kong. Sa tanan nga mga OFW nga naa karon sa Hong Kong nga naglantaw pod sa atong mga pasiaw, shout out sa inyong tanan diha. Madam, paminaw kay aho kang tubagon ani imuhang pangutana. Di sa ingon nga hingpabor ko sa imuhang bana madam ha, pero ahong paminaw ini, ikaw mo'y nagkuwang ini. Nagkuwang kag diskubre sa panginahanglanon sa imuhang bana. Kay kung hingswila pa unta ka madam, unja na swito, kining pride nga ijang gipakita nimo, dili ni siya usa ka batasan, kundi clue ni sa ijang panginahanglanon nga na nimo. Kung mangutana ka, kay mano man da ito? Sa man da ijang gusto? Paminaw madam, kaya hong idigan nimo. Maora in taon ning pride da madam, ang gusto sa imuhang banang maldito. Pride, permanintirang ihiklad ang dakong i. 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만나